Ano na mga panghitabo sa matag karon ug unya nga di mapasabot sa sinsya o sa ordinarong pananaw o panabot sa tao? Apan mga kapuso, makita og masaksihan kini sa uban. Samtang ang uban, makuhaan gani og video footage sa CCTV. Atong sayra ng RTV Presents ni Chona Carrion. Dinhi sa Mandawi City Command Center ang monitoring room sa closed-circuit television cameras kung CCTV sa mga gitaod sa nagkalain-laing kadalanan sa dakbayan. Sagad bantayan, mao ang bagang duot sa trapiko aron may mga traffic enforcers dayon nga makatabang sa pagpaluag sa trapiko ug labaw sa tanan ang pagtan-aw sa kuha sa CCTV sa mga vehicular accidents ug ubang krimen sa dakbayan sa Mandawi. Apan lahi ang natanawan sa pipila ka mga sakop sa Mandawi City Command Center ni adtong miaging buwan. Inay sakyanan o pedestrian, usa ka plastic barrier ang mikaliklang og labang sa Dan ML Quezon sa barangay Magikay, usa sa pinakabisi nga dan sa dakbayan sa Mandawi. Sa video, way nagduot o way nagbangga sa mong plastic barrier nga miabot gyud sa daplin sa dan. Kuan jud ko naka-feel jud ko kana oras ning bawat akong balhibo ba. Bawat niya akong nabutang sa akong nahuna. Kuan kanang basin na katong namatay baron diha or kuan mo nagparamdam ba. So ato pagkakita jud namo ako kato akong katapad. Shock yun mi. Why nidagan ang barrier nga. Mingaw ba siya o dili ba siya ingon nga hangin. Then, bro siguro daghan ba yung mga matay ang nanandapita basi nagparamdam siguro to sila or unsa kaha. Dinhi sa Dan ML Quezon gibutang ang mga plastic barrier nga gibutang tunga mismo sa dan. Gisudan og tubig ang plastic barrier aron dili basta-basta matumba sa hangin. Hinungdan nga na-shock ang taga-command center sa paglabang sa usa ka plastic barrier. Ang mas makapanlimbawt sa balahibo kay ang insidente nahitabo sud na sa ikatulong higayon sa susamang dapit. Giingong dinhing dapita daghan ng mga naligsan patay nga motorista. Katong nadamagan og ang motorcycle niya na nalatayan sa kuan dump truck. Katong usa katong inahanog anak nga ang iyang anak nilabang dayon gigukod sa inahan mo silang duha may naligsan. Ang mga pamahayag sa mga nakakita base lang sa ilang opinyon. Ako si Chona Carrion o kini ang akong short dokyo.